Ay binuang, asa ng mga pasayro ani. Makalabad sa ulo. Papadyo ko nasakyan. Unsa may problema na matakmol? Relax lang tukmol. Ay sige ka maoy da tukmol. Pasayro lang imong pangita. Babot lagi na. Unsa lang taw ka? Relax lang. Dili ko makarelax ani, dilaylo. Tungod kay wa pa ko masakyan. Uy! Relax lang. Makuyawan man ta sa imong mga inistorya tukmol. Relax lang good. Stupid ba? Ako, kanina lang sigtan-on mo ba? Tungod kay murag sa imong kasapot ka na imong sinuotan ba? What? Dalawa ra gud na. Unsay relax? Ug pakanon ta kani akong kinumo. Ha? Uy! Relax lang tukmol. Pagkanon tanim na kumo ang tukmol. Kauban rata diri nagturno nya. Pagkanon tanim mo kumo. Murag high blood ra kay ka ba? Kanang kahisog ni mo huwasan jud na ron. Unsay mahuwasan? Nga dili jud ko mahuwasan. Hanto dili ko masakyan. Maong naay mo agi diri ug dili mo sakay. Pantay jud sa kuha. Makaubog yun. Pareha man tan masayro diri tukmol. Di kay ikaw na problema. Ako na problema ang puko tukmol. Wala man po tayo makita ani pumasahero karon. Basig mo abot din ni karon. Relax lang kon. Kabalo man ka nga nagturno jud ta dring duha. Pero ay kalagot sa kuha. Nga naman, Relax lang. Inom to na yun. unsa man? Musakol na ka. Tiktiil. Mura may nakasyabol ni Stockmall. Ako may pamuslan ang inyang kalagot ni nga walay pasahero. Wala ni pasahero. Ay kasukos ko ah. Pastilaan lang. Ikaw. Uy. Ayay. Stockmall. Tanawa. Kana mong kasapot sa imong oron. Wasan jud na. Naray mong ipangita Stockmall. What? Unsay ano na? Ngalo ka sa kuha. Uy! Pasayro gidi ay. What? Bantay ning tawhanag, dili ni mo sakay. Kay mahimungtan gyud ni sa kuang kalagot karon. Uy! Dunay duha ka mga driver. Asa mo ko agi ani? Tesa, dili ko sa kilid mo agi. Perti pang kiay ug baktas. Hoy! Hamang ka. Sakay ka diri. Ali. Uy! Magka-issue dito ka na. Nagtuo si Eunice Stockmall ihatag na ko sa yaha ba? What? Papagay ko pasayro bising isa. Mo ni driver diri, pretty may issue ka. Sa ito yun naman sa kuha. Pasakyon ta ka kay namasayro ko. What? Mong ali diri. Bukang ni Stockmall nga. Mamugos man. Sa maning klaseng tawhan naman masahiro. Mamugos man. Ali na diri ba? Kay pasakyon ta ka. Og padungagan na kog 5 ang ipliti nimo kanako. Ay ka, nabuwang naman siguro yung driver ah. Huwag pagani ko sakay. Huwag padugang nagsingko. Uy! Nabuang na. Papay kasakay sa yaha nagpadugang nagsingko. Di ko magpaalas ani. Boss! Diri sakay sa kuha. Di magpadugang ko, Jis. Uy! Nabuwang na yun yung mga driver ah. Ang isang padugag 5. Ang isang padugag 10. Huy! Wa mo lipaking mga 30 kabok colored mga driver mo. Eh, Hoy, boss. Hoy. Hoy, ali diri ba? Boss! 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 Hoy. Ali. Uy! Sa man yung mga driver ah, sige magpanawag. What? Nga magpadugang rabag 5. Magpadugang pug 10. Ali diri. Ah, mas may pa. Duulon siguro ako, be. Hoy. Ana ba? Boss! Tukmol! Ako na tukmol! Ako nakakita na tukmol! Unsa dilaylo? Mangilog pug kag pasayro. Kay ikaw ang nakita. Unsa man? Kumpleto nakagbukog. Ako na bahali tukmol! Maayo ani. Ang pasahero atong papilion. Kung asa siya sa atong duha. What? Sa imo nga nagpadugang 5. Ug sa ko ang nagpadugang kog 10. Sige.
Uyon ko ana. Unsa? Nag-away pa mo. Nga dili mo ko pasahero. Muagi ra mo ko diri. Kunya, naglalis-lalis mo. Mupadugag 5, mupadugag 10. Wa mo mga lipakig 30 ka buok kulod. Yaw wara. Nag-away pa ta. Di man dani pasahero. Ay dili day ka pasayro di ay. Nag-agi-agi pa ka di man day ka pasayro di ay. Giilad ra man tita ni. Ikaw mabutahan sa akong kalagot. Uy! Patay! Unsa kay klase ang pabuton ni Tokmol karon? Ikap umagi ganyan diri ay sure di pasayro jud ka. Kay ikaw di mabutahan sa akong kalagot kanihan ako nagatang diri ang pasayro wa jud ko nasakyan. Kani may bagay nimo, agi-agi ka diri ah. Uy! Tokmol! Ayaw na mo kusog Tokmol! Di pwede! Muapil ko na Tokmol! Dili mo ko pasahero. Salabadan ako na. Niagi man lang ko diri. Agay. Ay, ala. Dito ba? Niagi man lang ko diri. Di ko ko pasahero. Ano nyo man kung kita mga kulata? Takam! Basta layo pa gali. Musinyas na ka nga, dili ka pasayro. Kami, ganina ramin na baho diri. Wa pa'y pasayro. Ikaw, murag kristinsa. Wa kay respeto diri sa mua ba? Ala. Sibat na! Sibat na. Mintras mapugngan pa namo ang kagalingon. Sibat na! Nakaw na. Ipasurok yun ako ang dugo atong tawhana dilaylo. Ito po ako. Bukal po itong dugo tungod sa iya. Wala gyud ko nakapadungag hinuon og 5. Gani po ako nakapadungag og G sa iya. Ang maayo ani mo tambay nga lang tagbalik diri magturno ta. May pa, basig na mo Naay mo agi diri kusab ug dili mo sakay makaubo na pud. What? Kahisog yun nimo. Asa man ko mangita diri kasakyan uy. Bagnot ra baning lugara. Ay, anay nagturno. Duha ka buok. Ato na po. Uy, ayay ka. Grabe ka piti ng tsikaya. Tukmol, murag ako gyud makauna ning atong pasahero. Kaya ako nakakitaan ni Tukmol. Grabe ka sexy. Man dilaylo. Kay magpadungag ko og 5. What? Ora Tukmol. Asa? Ako na ni Tukmol. Uy, Uy, na masahiro yun. Kita na pa nila nga akong ka-sexy. Grabe ka. uyab gyud ay. Kay Tukmol. Agoy, matay. Dili na lang ko magpadungag aning 5. Kay ang uyab, piti kaayo. Ma'am, musa kay ka? Grabe ka piti ning uyab ba? Patay. Murag nahigugman ako. Unsa Tukmol? Sa imo kahisog. Nadutlan ka sa gugmaan sa tsikay. Ay murag na kay plano sa kuwa Tukmol. Ilugo nimo ang tsikay. Ako nakauna na Tukmol. Ay pagara-gara Tukmol. Ako nakauna na kitaan na Tukmol. Unsa dilaylo? Tukmol. Kanin ba masahiro? Way gugma-gugma. Una na ini siya. Kana tsikay man na. Ako na ni kay ako'y nakauna ani. Laban ka ng gugma nimo. Murag nadubok na ka ba? Ako ana ni. Kay karon pa ko nahigugma. Bahala ng gugma nimo, balag malata ka. Dili ko to. Ma'am. Ma'am. Mayo ani Tukmol. Ang tsikay ato papiliun. Kumusakay ba siya og tili? Isod na kayo. Basi mag-unay pa ta. Magpatay pa ta. Pari atong una. Ay dili ko magpalabot ana. Gamiton na ko akong pagkagwapo. Tan-aw na to dili na mo sakay ng uyaba. Ma'am, diri sakay sa kuha, ma'am. Kay ang imuhang plite, bawasan akog 5. Ma'am, dili lang sakay sa kuha, ma'am. Kani ako Way bawas-bawas pamasahe. Maura gihapon ni. Dilaylo, sa kuha ni Dilaylo. Ay, Tukmol. Ako'y bahala ni Tukmol. Unsay ikaw? Ma'am, diri ka sakay ng Tukar- bagay kay ka ani, Hoy! ma'am. Mga gwapo, Unsa man, ma'am? naglalis naman no mo sa kuha. Kami naglalis Ha? mo sa kuha, ma'am. Imbis mo Dili ka sakay ko sa ma'am. inyo ha. Ma'am. Nawadaan ko Ma'am. gana. Ma'am, dili sakay diri, Ay, ma'am. ako. Ma'am, Di na ko gagwanta. ma'am. Ayaw, Diyan na ayaw, mo. ayaw, ma'am. Ayaw, ma'am. Bye-bye. Ayaw, may biyahe, ma'am. Da, kasamok tong mga tawhana. Naglalis pa sa kuha.
Mas may pa. Magbaktas na lang ko. Dilaylo, di na yun ako mapugngan ni akong gibati. Sundan ako tong bayhana kay naibog jud ko ato. Mang bahala ka dira. Dira ka mapanos ka dira. Pero kato, adtuon ako to. Tukmol! Di na pwede ikaw ra, Tukmol! Pati ako, nigugma ko atong tsikaya. Piti lamia, piting pitiya. Asam tukik ka, Tukmol. Asam ka, Tukmol. Uban ko, Tukmol. Bahala ka dyan, Dilaylo. Sa ako ato, Dilaylo. Diyan na ka. Dilaylo, ako na, Dilaylo. Kasama ko matawanan. Bullshit! Pantero mo mga tawanan mo. Panimas lang tingin mo. Panimas lang tingin mo, ane. Daddy! Daddy! Baki kang! Daddy! Anak! Daddy! Anak! Baki kang! Ikaw na! Uy! Baki kang! Uy, kamong duha! Ngano nagsunod-sunod mo sa kong anak? Tukol, Dilaylo. Mo man din ay amahan din sa tuwang gikulata. Bakikang! Ang iyang pangalan, Tukmol. Baki kang! Anak! Ngano giuban man nimo ng duha ka Dragon Ball? Nga mo unay nagkulata sa ko anak. Ila kong gitabangan. Kay nagturno sila. Gusto ko nilang pasakyon. Di ko mo sakay. Ila kong gikulata anak. Unsa daddy? Gikulata ka ning duha ka mga way puangod. Dili bakikang, uy. Oh, Mikaela na, Wala bakikang. ko may kaila, ana. Tinuod? Imuha din ng papa di ay. Kahadlok mo din ng papa bakikang. Naibog na ko nimo bakikang. Pero hadlok mo ni kikag amahan day bakikang. Himuon yung baka ko ng akong daddy? Mga wa mo'y kaluoy. Dako kay mong sayop sa kuha. Dako mo sala. Hindi mo'y musintin sa kaniyo. Bahala na ka dila bakikang. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa biro. Pero, ding hindi Hi guys, kini di ay si Johnny Boy TV. Hello guys, kini di ay si Yema TV channel. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel. Hi guys. So daghan day salamat sa pagsuporta nyo sa ako ang channel no ug sa ako ang member. So daghan kay salamat guys. Punta nga padayon ninyo ang inyong pagsuporta ninyo sa mga. O shout out ko sa ako mga parentiyan, sa ako mga amigo. Daghan kay salamat sa inyo guys. Thank you kayo. Hi guys, kini na po si Yema TV channel. Mura gyapon guys, unang-una sa mong mga nangagi mga episode. Sinsya na mo kung nadili. Ana mo gina usay guys. Pero stay connected with us and we will stay connected with you. Salamat lang gyapon. Walay hunong magpasalamat sa inyo guys. Sana mga supporters, likers, sharer. Maski na sa mga bago namong gitawag nga commentators, no? Salamat kayo sa inyo guys. And may God bless you. Hi guys, so shout out ko sa nagtanaw ani nga vlog. Shout out po ko sa tanan nga nagasuporta sa mua. O kana guys, daghang salamat. Okay.